Guys, init pa man kayo gahapon. Pero karon naon siya naman eh. Ay. Daliar sa pag snow ay naon siya naman taon eh. Kasi ganahan og snow da inyo na ni guys. Lami ra ni siya og sugod pero madugay na. Agay. Bulas pa kun tiil. Tarawa. Wah, ako pa'y makahimog footprints dire yo. I-shortcut ako, ikapoy. Welcome to Canada, guys. Or shall I say, welcome to Alberta. Di kayo kapadugay yung video, no? Kay mugaya atong kapot. Sakit kayo. So kung everyday ka commute, guys, everyday ka magpurong mga mura kag muadtog Mount Everest. Perting bagastos no. Kaya kung di ka mag kuan mugahi jud ka. Ngunani ang lisod di baklay guys. Wala na walk path, sa pathway, walk path. Indot mo siya. Challenge ba? Challenge. Urap tagbatumba rin. So, hapit na tayo makabot guys. Hapit na tayo makapuli. Mo din niyang sakyanan nga nagtaktura nga mo limpyo sa pathway para sa mga nani na narasa diha. Pero dito sa Picasso apag yun. Oh, kani wasad oh. Ay, nako. Anyway, kung isa ganan sa snow, inyuan na ni please. Kuha na ni.